May aumento og 3 pesos kada kilo ang presyo sa bugas sumay sa kamerkaduhan sa Mandaue. Gumikan usab sa implementasyon sa curfew, dili na 24 oras nga abli ang merkado. Sukuhay sa andan sa tanang mamalitay. Si Nico Sereno sa report. Muabot sa 150 pesos kada sako ang aumento sa lain-laing klase sa bugas humay. Matuding manindahay sa Mandaue Public Market, karong adlaw misugod pagsaka ang presyo gikan sa ilang supplier. Mao nga aron di sa maalkanse, mipa-aumento sab sila ug moabot tag 3 pesos kada kilo. Kining first class nga rice nga gikan 47 karon tag 50 pesos na ang matag kilo. Ako sang ganansaan lang sad kay gidagmay ba. Kay para naalan sa tigag bahalag ginagmay basta naa sa sila mapalit. Kusog jud dun, sir. Tungod kay hadlok sa sila ba kung mahugdan. Samtang lakip ang Mandaue Public Market sa apektado sa implementasyon sa curfew sa Dakbayan. Kun kaniadto, halos 24 oras ang operasyon sa ubang mga stalls, bukas na lang karon gikan 5 AM hangtod sa 8 PM ang public market. So mo-close gitag 8 PM. Actually, nana siya mura og grace period from 8 to 10 kana makapack up na sila ang atong mga vendors at atong mga tenants diri ba para naslet time nga makauli pod kay ang atong curfew gud i-implement is 10 o'clock man. Gibutyag ni Mayor Jonas Cortez, may ubang mga suppliers nga mag-deliver sa ilang baligya sa merkado, mihangyo unta ug mas sayo-sayo nga delivery time. Gitugtan kini sa Dakbayan apan mangayo sila og permit sa City Hall aron muhatod og sayo. Apan alas 5 gyud sa buntag mangabli ang merkado. Makunsa man na diyang ilang mga isda, mga karne gi-deliver og kadlawon nga way mo dawat. So they can receive alas 2 taga na to sa permiso, but again they have to open and comply sa atong kuan nga 5 o'clock. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.